Club. SARPHA ang among lugar, pindot kaayo kining dapita. Ang mga tao perting yung butana, ang mga babae perting gwapaha, ang mga lalaki as diri si Sauya. Hasta yung aware pa. Yung werpa diri sa SARPHA. Kuyaw kayo o dili makaya, tira ilatata nga karyon na maligya sila o tinapay mo DJ RJ Mantalaba ang lupit. Bago ang ilang produkto, dili makaya o dili makaya, masapalit na yun na mo. Perti baratua, perti masaha dili mo magmahay, basta ilatata mo pali sa SARPHA asa yung wapuha. Mix Club. SARPHA ang among lugar, pindot kaayo kining dapita. Ang mga tao perting yung butana, ang mga babae perting gwapaha, ang mga lalaki as diri si Sauya. Hasta yung aware pa. Yung werpa diri sa SARPHA.